Ariya na po kuno mig ikaduha guys. Dito na po mi sa pikas hunasan. Primero na mong ariya kadi ana man sa primerong hunasan karon dito na pod. Dito na pod mi sunod guys oh sa pikas. Ang tariya, nasan tariya? Bro. Do, do. Do. Ano lang yun, lalo ko ba? Ha? Ni, laluli ko ni dong. Ito, taga-mailig kayo, sarili ba? Sige tari. May hadlok, mga wala, may sabdanan na rin. Ha? Time lapse ko. Isa? Lagi sa libro. Oh, dali daw na kay dagan kay ngukos. Babaw ka do, ay dot. Kay si Dudong Chris diha. Bula nakabuhi daw. Ala daghan. Ay lang nga, ikaw, sir, kung makita. Ano may kuha sa ikaduha guys? Unsa naman eh? Pag nakabuhi ganyan guys, nakuha balik. Oh. Nunoy. Tara lang, oh. Ha? Nunoy tambagin. Kikin tambagin. Tara. Ay pagwa nga riyan, ako ara ba daw? Ubon, ulit yo. Ay, sir, kay Moro to mo kuha guys. Isara mo ang kuha ang anukos. Sa ikaduha nga area. Hapit kami mahuman oh. Dola kayo. Sige noy, sige noy. Sige noy. tapos ako ba kay magnagalio ko? Nasa man ka. Malunod mo ta di natuwa. Ano? Sige na noy. Liwad, dot. Ay pag Liwad, dot. ayo pag ihuwad kuan ba? Ay, doon. Ah dito na lang sa kuan. Dito lang, ihos pa nga na. Pom? Ako dong kay iba iatong ihuwad dong. Di ana raman mi anakol. Saan? Ako mga ikon na sila siya ka. Bilang binangoy. Oh. Dara mong kuha guys oh. Of course. Oh, no ko. Gina ka magkwanta. Mana? Para. Mana? Wala. Mura na. Hmm. Nagdeno ko so. Lagi. Mangilaw ko no me then magkuan.